Maayong buntag sa tanan uban ko ninyo sa pagpaninda. Ang akong kauban sa pagpaninda ang ako ang mga igsuon. Ingani ang among ginatrabaho sa among mga baligya. Ituhog ni siya og steak, tagtulo ka buok ang ibutang. Kani akong ginatuhog, mao ni ginatawag nila nga proven. Maupod ni ang pinaka bestseller sa among mga baligya. Among mga baligya mao ni ulo, tiil, isaw, proven, batikolon, hotdog ug kanon. Naapod may kanon nga tag 5, naapod may pastel nga tag 12. Naapod may ginatawag nga chicken skin. Kani among chicken skin lami jud ni siya kay crispy kaayo. Pwede pang pulutan basin sa unsang okasyon. Diri ra di mi na maligya sa kilid sa kalsada. Dili busy kay wala pa may customer kaayo, mao nang video lang sa picture kay para napoy pang reels. Nagulan man, mingaw na pud ang mga dalan. Kusog jud kayo ang ulan. Mingaw atong tinda. Kanindot sa ulan, pero dili nindot atong halin. Joke lang oy, naagyapang tay halin basin ulan. Kanang mag-uol ka, kay murag walay balak jud ang ulan nga muundang. Human imuhang baligya daghan pa. Human imong amo mag-uol pod kay tungod unsay sweldo sa mga tendera. Maong kita mag-uol pod ta.